Adobong pusit mga idol oh. Ito bahog ni. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Nga ibutang ni ditanan mga idol para kapabor tag kaon. Sige ulat. Banat na po mga kabanat. Kaon ta. First bite. Pagsukan na diha idol. Huwag na kay kanon dungan ta. Napay ink. Sinugba mga idol. Shout out din yung tanan mga idol. Amping mo kanunay diha. Kaon ta. Sarap. Sinugbang unod. Pork meat. Sarap po. Banat na. Dami ako eh. Saya-saya mga idol.
May bihod. Ang taba. Apa? Excuse me.